Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya miadto si Jesus sa Capernaum, usa ka lungsod sa Galilea diin nagtudlo siya sa mga tao sa adlawng igpapahulay. Natingala silang tanan sa paagi sa iyang pagtudlo, kay may gahuman siya sa ang iyang mga pulong. Didto sulod sa sinagoga, may mga tawo nga giyawaan sa makusog ug misinggit siya. Jesus na taga Nazaret, unsay imong tuyo kanamo? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nasayod ako kung kinsa ka, ikaw mao ang balaang sulugoon sa Dios. Giingnan ni Jesus ang mga yawa, hilom ug gula sa tao. Gilamba sa yawa ang tao at tubangan nilang tanan. Gunya migula siya ug wala maunsa ang tao bisag diutay. Nahibulong ang tanan ug nag-ingnanay. Unsang pagtulun-ana kini, may gahom kining tawhana sa paghingilin sa mga yawa, ug mikaylap ang balita ang Hesus sa tanang dapit niadtong yuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon diha ninyong tanan. Sug sa makausapa, mainitong pakigdait alang kaninyo nga niya karon sa ikaduhang adlaw sa atong relihiyosong pagpangandam alang sa taliabot nga kapistahan sa mahal na patrona, timaan sa atong pagpasalamat sa Dios sa makanunayon niyang gasa kanatong tanan, labi na sa mahal natong patrona nga iyang gihatag kanato, ang mahal nga Birheng Maria, inahan sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. Hatagig masipang pakpak. Kumusta naman mong tanan? Nanagkot na ba mo? Nanagkot na mo? Wala pa. O basi nagduha-duha mong panagkot, no? Dinhi na ko nakatunan ang hinungdan nganong managkot kita. Sa Tagalog pa, magtulos ng kandila, no? Kanadi ay managkot, kanang dunay mga pangaliyupo, mga pagdaig sa Dios. Sumangad to ang usa ka taong tumutuo didto sa dagkutanan at tubangan sa mga patron o iba ka unsa man sa simbahan og nangaliyo po alang sa iyahang kaugalingong intensyon, mga pagdaig o pagpasalamat, mga paghinulsol o mga pagampo. Og kanakunong kandila nga nadagkutan nga iyahang tulos, iyahang gidagkot dito, samtang nagdilaab kuno ang kandila hangtod sa mahurot, ang pagampo sa usa ka tawo nga nidagkot niini, tag-iya niini, makanunayon kuno na siya, balik-balikon ug daw usa ka awit, usa ka kanta sa pagdaig nga pirmi litok-litokon samtang nagadilaab ang kandila. Maudi ay ito, no? Dinhin ako na nakatunan sa Cebu. Mao na di ay daghan managkot dito Senyor Santo Niño. Nya diha pod, no? Nabalakan na lang si Manang kay usahay nabiyaan ni dilaab ang tibuok kandilaan, no? Ni dilaab tungod kay lagi to nadagkutan tingali hasta ang ubos and so forth and so on. Naapil na noon ang kumingking sa atong Ginoong Jesucristo na langsang na siya sa krus, nasunog pa ang iyahang kumingking, no? So gibalhin siya dito. That was the reason why our Lord risen Christ to adito na gibalhin o gipahiluna sa mas taas-taas. Ayan. So anyway, gipadumduman ko kamo nga managkot gyud og magampo. Ibalo mo?
ang panahon sa nobinaryo, sa karaang pagtuo, sa karaang bitaw pagsabot, ang nobinaryo, sa Tagalog pa ni siya pasyam. Novena, but pasabot 9. Siyam kaadlaw nga anaa ang reliyosong pagpangandam. Pagpangandam daw paghinulsol, pagdaig, and espirituhanong retreat. It is really a retreat natong tanan. No, retreat aron mahimo kitang angayan sa atong pagsaulog pohon sa taliabot nga kapistahan. So, we are here na kitay internal preparation. Not only the physical preparation we have diha sa simbahan, kundi usab kita mismong nanimba. Mauna, ingon ang Santo Papa, those people, those faithful engage themselves in novena, the 9 days prayers, will have or will attain the indulhensya. No, the indulhensya. But pasabot sa indulhensya is a word. Whatever your prayer is, whatever your intentions are, pagadunggun, anaa ang panalangin, anaa ang blessing sa Dios. Sa nindot na no, pahinumdum natong tanan. Ambot kung gi-explain ba sa inyong mga ginikhanan na, no? So ingon na di ay. Ingon ni ana di ay. That's why we are encouraged to really complete the 9 days. Gahapon daghan nagpa-enroll, hain naman sila ron. Mga absent na or cutting classes. Yan, no? Ako pa ban silang giimbitahan gahapon. Anyway, nya gahapon, tuwa na ang tema gahapon, Year of Faith, tuig sa alang sa pagtuo, which is, ang hagit is integral faith formation. That was the first day. Then, susama sa gipasabot na natin itong niaging adlaw, nga ang atong mga tema karon niining siyam ka adlaw nga pagpangandam nakapunting sa tinuig nga tema diha sa pagpangandam sa ika 500 years of Christianity. Busa karong adlaw kung kadto siya 2012 to 2013 kini mao 2013 to 2014 nga ana diha ang Year of the Laity. Tuig para sa mga laiko. Tuig para sa mga laiko. Unya ang iyahang tema, pinakatema is choose to be brave, called to be saints, sent to be heroes, sent to be heroes of faith. Sa Binisaya pa, nakadesidir nga magmaisog. Unya giawag nga mahimong balaan. Unya gipadala isip mga bayani. Wow. By the way, kung maingon kitag laity, nakambot lang kung nakasabtan ba ninyo ang laity. Ang laity gikan na siya sa pulong Spanish from the root word laos. Laos, ibig sabihin laiko o laigo. Ibig pasabot niya na mga magtotoo, mga binunyagan. Well, the negative difference ni ini, ang managlahi ni ini, kamo mga laigo, kami tanan mga naordinahan sa sacred order o na-consecrate as a religious men and women, sila mga consecrated persons. Hapan kamo, gitawag nga mga laiko o laity, kamong ng mga nabunyagan. But we shared the same gift in baptism. No, in baptism. And by baptism, we are being called to be a missionary. So, mga laiko, alam ba ninyo, kabalo ba mo, nga ang mahal nga Birheng Maria, dili na siya madre. Dili pud na pari-pari, no? Dili. She is just a laiko. He is laiko or a laity, sama ninyo. Sama ninyo. Pero sa iyahang pagkalaiko, nindot kaayo tungod kay gipuy-an niya, sama sa ako nang giingon kagahapon, ang iyang pagtuo. Hapan, murag siya man gihapon ang nagpuyo, diha sa pagkamaisugon, diha sa pagkabalaan, o gingon man usab sa pagkabayani, diha sa pagtuo.
choose to be brave, called to be as saints, sent to be heroes of faith. Nya maanindot kayo ning pahinumdum kanato nga ang pagkalay ko dili ka ng mga lagad ra sa pari, kundi nangalagad sa katilingban. Ang pagkalay ko kanabitaw buhi diha kaniya ang iyahang involvement sa iyahang pagtuo. Buhi ang iyahang involvement as a missionary, because by the generosity of our God sa pagkamahingahitagon sa Ginoong Dios, nakaambit kita sa mga misyon sa atong Ginoong Dios. Gipaambit kita. So dili lang di ay ang pagkapari, pagkahari, pagkapropeta eksklusibo sa mga giordinahan, kundi labi na alang kanatong mga nabunyagan, the baptized faithful of our Lord Jesus Christ. Nga diha pinaagi ninyo ug diha kaninyo mulambo ang pagkamatuohon. Og dili lang pagkamatuohong milambo, aduna pagyud na siya'y aktibo nga lihok. Aktibo nga lihok. Hibalo ba mo nga sa halapad nga simbahan Kristyanismo ang mga laiko nga sama ninyo adunay dakong papel sa kinabuhing pastoral sa simbahan, dili ang mga pari. That's why kung maingon kita definition sa simbahan, yes, one part of the definition of being a church is the institutional church. Ang simbahan isip institusyon diha sa iyang pagpanudlo o sa iyang kultura ug doktrina. Paggawas pa ni ana, and the biggest talaga, kamo, the church as the people of God. Ang simbahan isip katawhan sa Dios. Ang simbahan isip mga laiko. Nga nakadumdum noon ko sa pulong ni Kristo nga kamo, ingon si Kristo, ako ang punuan, kamo ang mga sanga. No, kamo ang mga sanga, nangongo man itong nisulti. Ao ang punuan, amo ang mga tanga. Laing kay paminaw, no? But kidding aside, no? Una sa tanan, dunay duha ka karakter ang mga sanga. Una, nakakonekta siya sa punuan. Because from being connected, he will receive the nourishment. Diba? Nakakita na ba kang sanga nga putol gikan sa iyang punuan? Kung makakita manggaling mo, tanawa, uga, no? Tuyot, way dahon, watanan. Pero ang sanga nga nakakonekta diha sa punuan, wow, tambok, himsog, punog dahon, punog mga udlot, daong pay bunga. Yan nindot kayo ni. Nga unta, kitang mga laiko, nga di kita magpabilin sa punuan, meaning, we cut ourselves from the trunk, who is the Lord our Jesus Christ. Asahan mo, timan ikini, uga, tuyot, gawas pasan, mayo kung nagluyara. Pero, ang mga nagpabiling laiko, diha kang Kristo, mamunga, magkadahon, mamungag daghan. Ayan. So, usa sa maanindot nga kinaiya sa mahal nga Birheng Maria, nagpabilin siya sa Dios. Nagpabilin siya sa Dios. Sa iyahang kaputli, sa iyahang kaligdong, nahimo kining hulagway sa iyahang pagpabilin sa Dios. Maubitaw, nahimo siyang maisugon, nahimo siyang ligdong, nahimo siyang ligon. Ano tingali, una sa tanan nga ni Puyo, choose to be brave, kana siya, ang mahal na tong patronan, nga unta makutlo na to. Brave in a sense, my dear people of God, kili ng mangumbagay, o dili ng kanabitaw murat sadara, no? Kanang bungangera, dili na siya, kay usahay mo ingon kitag isog, bungangera, no? Dili na mao. Isog na siya. Labi na sa panahon sa kapitos, daw pahinumdum ka natong tanan,
nga diha sa atong pagkamatuohon magmaisugon kita. Kay dunay panahon nga samtang nagpuyo kita sa atong pagkamatuohon, mahimo kitang muhilak, mahimo kitang masakitan. Apan sa pagpatunhay sa atong pagtuo, kinahanglan lig-on kita. Dihara ba sa pagpatunhay sa pagtuo, doon na kitang gitawag nato og letting go. Di ba? Letting go. Usahay ka ng letting go, maupay tinuod nga paagi sa pagpatunhay sa gugma. Di baling masakitan ka, di baling mulihilak ko, di baling maglisod ko. Kay tungod na higugma ko kanimo, ako ning antuson para nimo. Sa pagpatunhay sa kamatuuran, sa pagpatunhay kung unsa gayud ang matarong og ngayan, magantos ko nga pirmi kini, iampo pahinungod kanimo, aron ikaw magmaamgohon, aron ikaw magmatinuoron, aron ikaw magmalig-on ug magbag-o. Di ba usahay ingonana ang kinaiya sa mga ginikanan? Nga daw himuon niyang adlaw ang gabi alang lamang sa kaugmaon sa iyang anak. Di ba ingonana sa kanunay giawhag ang managtiayong kinabuhi? Nga anaagyot ang sakripisyo diha sa pagsabot sa kinaiya sa usag-usa. Kay ang kinabuhing managtiayon di man bed of roses. Apan ang iyahang kasagrado sa kinabuhing minyo naa sa kanang gitawag natog makanunayong pagsabot. Mao na mutuusad ko katong giingon sa akong silingang edad-idaron kaniadto nga moingon ang kasantos kana bitaw kabalo ka magantos. Yan, no? Then gitawag pud kita kanang called to be saints. Called to be saints. Giauhag kita nga mahimong santos. Ang santos pinalanggang katilingban gawas pa sa makanunayong pagampo. Klaruhon nato ni ha, kay basin mo ingon ko santos kayo siya, kay kanunay siyang ampo, kanunay siyang tuwa sulod simbahan, naghan siya kayong eskapularyo, napa eskapularyo diri, gipay bawa pa espilaryo, napa siya belo, na daw ang bungit, di na nimo makita nang yang naong, kay puno na kayo sa kwintas and so forth and so on. Kanang kasantos na ana sa buhat. Kanang kasantos kanang bitaw kaandam o kaabli nga iasdang ang kinaiya sa Dios ug nahimong instrumento sa pagka-Dios. Ang mga santos, the saints, you know, my dear people of God, tao rasad sila sama nato. Apan napuno sila sa pagkamapaubsanong ilhon ng ilahang kalapasan, napuno sila sa pagkamatinud-anon nga matinud-anon nilang hinulsulan ang ilang sala, ingon man usab kabuton kung unsay maangay ug matarong. So diha kita gipadumduman. Sama sa mahal nga Birheng Maria atong patron, nahimo siyang santos tungod sa iyahang kalig-on nga iasdang nga siya mahimong kabahin sa kasaysayan sa pagpangluwas kanato. Called to be heroes ang mga laiko. Heroes of faith. Kung maingon kitag heroes, kanang mamatay dayon, no? Buhis buhay, ingon pa sa millennials, buhis buhay. Apan gawas pa ni ana, giawhag kita nga mahimong heroes of faith kay dili lang kita kanang gitawag natog matuuhon apan kumbinsido kita sa atong pagtuo. We are not just a believers, but we are convinced to what we believe. Kay usahay manggod, oo, believers kita, pero usahay magduha-duha pud kita sa mga challenges, sa mga auhag kanato diha sa pagkamatuuhon. Mao na shaky kita. Usahay pa kanang atong kanang kasing-kasing nato libog sad kaayo. Usahay daghan kanato ang timsong sana dalawa ang puso ko, no? Sana dalawa ang puso ko, and so forth and so on, no? Kay ngano divided heart, pero choose to be heroes, brave siya.
Kay single-minded siya, single-hearted siya. Single-hearted siya sa Lord, single-minded siya sa Lord. Ug klaro og tataw diha kaniya ug kumbinsido siya nga angay og matarong gayud nga pagabuhaton ang mga pagtulunan sa Dios. And I think mauna ang mahal nga Birheng Maria sa iyahang espiritualidad, sa iyahang kinaiyag pamatasan. And now we are claiming that we are the parishioners of Our Lady of the Sacred Heart. Oops, we have to take care on that, no? Careful kita. Angayan og matarong ba kitang parishioner sa Our Lady of the Sacred Heart nga karon atong sa ulugon ang iyahang kapistahan. Tungod kay makapangutana kita. Siya isip atong patron, musunod ba sad kita sa iyahang kaligdong? Andam ba kitang dawaton ang mga consequences sa iyahang pagkamatarong? Diha sa pamilya, diha sa silingan, kita isip mga anak nga nagtubo, kita isip mga ginikanan nga nagpangga sa atong mga anak, kita nga adunay kaakuhan sa katilingban, kita nga ang ubang mga tao adunay gilauman dinhi kanato kay sila atong gipangalagaran. O basin balang, mga parishioners kita sa Our Lady of the Sacred Heart, pero utrosab kita nga mangingilad, utrosab kita nga salawayon, utrosab kita nga way klaro. Niining pista o taliabot nga kapistahan, dili lang kita nag-apas nga mamantikaan ng wait ug mukiay-kiay, bayo na lang kayo way diskural karon. Pero sa laing bahay, nindot kayo, no? Labi na sa panahon sa novena, God is asking us, God is calling us to really prepare ourselves. Look into our hearts. Tan-awon na to kini sa giya, no? Sa giya sa mahal nga Birheng Maria, atong patron. Ginaot punta ang atong mga realizations. Ang atong mga realizations, bisan tuod painful to accept, but willing kita nga kahatagan ug kabag-uhan ug katuliran kining atong mga pamatasan aron kini mahimong Dios nun og makatawhanon. Hinaot paunta diha sa ngalan sa Ginoong Dios through Christ our Lord. Amen. O siya, manindog kita karon ug ihalad ta ang pag-ampo sa katilingban. Nining ikaduhang adlaw sa nobinaryo sa mahal na patrona, mangamuyo kita sa atong Ginoong Dios nga lig-unon kita niya diha sa atong pagpaningkamot isip mga laiko nga makatabang sa atong isig kaingon diha sa atong katilingban, ingon man usab diha sa atong simbahan, diha sa pag-umol ug pagpalambo sa ilang pagtuo isip mga laiko, ug sa matag pangamuyo moingon kita uban sa pagpataliwala sa mahal nga Birheng Maria, Ginoo, patalinghugi kami. Uban sa pagpataliwala sa mahal Birhen Maria, Ginoo, patalinghugi kami. nga ang simbahan magmapailubon ug magmakugihon sa pagsangyaw sa ebanghelyo aron masinati sa tanang katawhan ang halaw nga pagsabot sa kabubuton sa Dios alang kanatong iyang mga anak. Magampo kita sa Ginoo. Uban sa pagpatiwala sa mahal Mga Birheng Maria, Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong panggobyerno mopadangat sa ilang tinud-anay o kinasingkasing nga pagserbisyo sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, sa pagpatiliwala sa mahal nga Birheng Maria, Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang atong mga batan-on makabaton og ligdong nga tinguha nga musangyaw sa pulong sa Dios nga walay ko kahadlok ni kataha bisan pa kung may pipila ang musalikway ug magdumili sa pagdawat niini
Magampo kita sa Ginoo. Uban sa Pagpataliwala sa mahal nga Birheng Maria, Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mahal nga inahan, muhupay sa pagbati sa tanang naluya ug nabugatan, sa mga pagsulay sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Uban sa pagpataliwala sa mahal nga Birheng Maria, Ginoo patalinghugi kami. Nga ang mga sulugoon sa Dios, Obispo Teofilo Camomot o Padre Joel Chevalier, mabayaw na sila sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. uban sa pagpataliwala sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo patalinghugi kami. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay, makadawat sa ganti sa kaluwasan ug kalipay didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Uban sa pagpataliwala sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo patalinghugi kami. Amahan, nining panahon sa among matinahurong pagpangandam sa kapistahan, sa mga nobinaryo sa mahal namong patron, dawata kining amo mga pagampo, kikan kanamong imong katawhan. Ug pinaagi niini, mutubo unta kami sa pagkasantos, ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.